Kaya niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubus ninyo nga lagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon, ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o kusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mo gihapon, ang atong mga higalapod, no? Si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, o kusab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Napoday diri, no? Sa istasyon atong nakita, no, si Mark Bacroya, no, ang atong announcer po dinhi sa istasyon. Pasiunang patimbaya, no, sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Ang atong pizza karon, pizza 7. Pizza 12. Sa bulan sa Hulyo, tuig 2020. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, no, sa miaging Domingo, nagpalahi man ta ato, wala pa man nato gitiwas o discuss og maayo ang mahitungod aning change ba sa day of worship gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, no, ni shifta ni adto sa kining Larawan. In response pod atong bag-ong nahigala diha sa Facebook nga naghiskot siya og mga rebulto, no? Mao nang mipalahita ni adtong higayon na. Nakaron no, kining issue mahitungod sa Larawan, no, kung nagmonitor gyud mo aning istasyon no RMN-Dipolog, kadaghan na gyud ako na balik-balika. Unya, dili man ta mo undang ana, mabalik-balik ra man gyud ta gihapon ana kay ang teacher bitaw diha sa eskwelahan magbalik-balik ra man po na sa iyang mga lesson. Labi na kon ang mga estudyante dili gyud makasabot dayon, madugay pa. Mao nang kinahanglang balik-balikon hangtod masabtan. Kidaw lang og kanabang pulan ta, tapulan ta. Di ba, mga tinahod nga tigpaminaw? Pero sangan sa pagtuo, sangan sa gugma nato sa Dios, kining atong pakabana pod dili lang sa atong kaugalingon, magpakabana pod ta alang sa uban, oh, mao na nga maghago kita aning pagbalik-balik aning mga issue may labot na sa pagtuo. Okay, now, kini karon atong hinumduman sa, no? Para dili ba mo matingala kay si Isaias nagpasidaan na gyud sa Kapitulo 5, versikulo 20 nga moabot ang panahon nga adunay mga tao nga gigamit siya og kanabang basumbingay nga iyang gihisgutan kanang bulok nga itom. Doon ako ni mga tao nga kanang itom, ilag yun nga pugson, ilag yung himuon ba nga puti. O kining puti, balihon, himuon pong itom. Ang buot ba ipasabot, ana, nga ang pagtulunan nga maoy insakto, himuon nilang maoy sayop. O ang sayop, mao na po himuong insakto. Di ba? Pananglit lagi kanang mahitungod sa Larawan. Mahitungod sa Larawan gani, ang pagtulunan sa Biblia, dili dautan ang paghimog larawan o rebulto sa insakto nga gamit. Nakuha ninyo? Dili dautan ang paghimog rebulto o larawan sa insakto nga tumong o insakto nga gamit. Ang dautan lang sa larawan kung kini himuo ng Dios o lain nga Dios. Bodi pasabot, kitang mga Katoliko o kaming mga Katoliko, gahimo mi og mga larawan ang pangutana, gihimo ba na namo sa insakto nga tumong o sa insakto nga gamit? Ang tubag, gihimo kayo. Di ba? Kay kanang
pagdili o dili maayo o sayop nga tumong sa paghimog larawan, mao lamang kana usara gyud ka rason ang pagdili kana rang kung himuong Dios, himuong laing Dios. Kana bang maghimo kag rebulto aron himuong Dios, dugangan nimo ang Dios nga tuwas langit, no? Pagbaton og laing Dios mao nay gidili. Di ba? Nya kitang mga Katoliko wala man ta tuloy mga pari nga kanang atong mga rebulto himuong Dios. So dili kita mo'y naiguana. Unya na ay mga tao lagi karon nga ilag yung balihon ba? Kay sa Biblia go duha ka klaseng larawan. Gidili og kanang wala idili. Ang termino ana nga makita kay natos Biblia kanang pagtawag anang mga larawan o rebulto o mga butang nga kanang wala masupak sa Biblia, gitawag nag mga balaang simbolo. Pwede po na nato tawgon og sacramentals. O kanang makita nga butang nga dunay gitumong, dunay mensahe. Di ba? O kanang mga larawan nato nga gihimo nato na sama sa larawan sa mga anghel o larawan sa mga santos, kay nagtuo ta nga simbolo na o sacramental na, simbolo na siya sa presence of God. Kanunay naman ako nang ibalik-balik. Symbols of the presence of God. O, dayon lain pong pagpasabot ana nganong gahimota kay kana nagrepresent. For example kanang larawan o rebulto sa kiruben o anghel. Di ba? Si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo ana na mabasa sa Exodo 25. Unsa may katuyuan ato? Aron ba himuong Dios? Laing Dios dili. Gihimo to ni Moses, gisugo siya sa Dios sa pagpahimo ato kay kato himuon lang tong kana bang tawag ana? Himuon tong representation sa mga anghel sa langit. Di ba? Kay kanang kirubin god anghel man na. Gisugo sa Dios si Moses sa pagpahimo atong duha ka rebulto sa anghel o kirubin. Ibutang to ibabaw sa sudlanan katong old Ark of the Covenant sa masig kakilid. Unsa man ang kirubin o anghel? Katong gihimo ni Moses, rebulto sa kiruben. Unsa nang kiruben nga rebulto? Nagrepresent sa mga anghel. Unya nganong moingon man ta nga nagsimbolo sa presensya sa Dios. Tungod kay kung basahon nato ng Exodo 25 tudling 17 hangtod sa 22, didto man ang Dios makig-istorya sa mga Israelitas. Naingon man siya nga, ari ko diri makig-hinagbo ninyo. Ari ko diri makig-istorya ninyo. So klaro kayo na nga iyang gipasabot nga naa didto sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan nga naay rebulto sa kiruben, klaro kayo nga naa didto ang presence of God. So mao na nga katong sudlanan nga naay rebulto sa kiruben nagsimbolo sa presensya sa Dios. Sato pa mga balaang simbolo daay ng mga larawan nga himuon natong bang dayan diha sa templo ba o any nya moingon ta nga asa man kag bersikulo ana beritas mabasa gyud litra por litra nga kanang mga butang nga balaang simbolo na. So dagan din ta sa Salmo 74 1 hangtod sa 9. Klaro kay na nga ang templo sa Dios o ang templo sa katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Mao na, mga balaang simbolo. Unya, giunsa man na paghulagway ng mga balaang simbolo, unsa man na? Basahan ninyo, giunsa na paghulagway sa Ezekiel Kapitulo 41. Ezekiel Kapitulo 41, tudling 15 hangtod sa 20. Basahan ninyo diha, nga subli na po diha, nga gihulagway, pinaagig pananaon, nga ang templo sa Dios na ay mga dagway sa kiruben o rebulto sa anghel. Di ba? Unya, giklaro pag yun unsay dagway, giingon diha, na ay nawong sa tao. Di ba? Kay kanang anghel, nawong sa tao. Naalay pa ko. Di ba? Na ay makita yun, nawong sa tao. Na karon sa atong panahon karon mga simbahan karon unsa mang simbahan nga na ay nawong sa tao.
Larawan Katoliko raman, no? Kawas anak pong kuan Orthodox gikan raman po nas Katoliko, kanang aglipay gikan raman po nas Katoliko. Di ba? Nibulag lang na sila. Pero ang original anak Katoliko kyod, di ba? Kay hingbulag raman na sila. So mao na. Dayon dili lang gali naong sa tao makita nimo na bagay dagway sa usa ka leon. Leon, o patiil. Di ba? Oo. So, mao na atong giingon ninyo nga actually dili gyud daotan ang paghimog rebulto bisan unsa sa insakto nga tumong, insakto nga gamit. So unsa gali kaayo to ato lang gi-review ha. Unsa gali kaayo to insakto nga rason nganong maghimo tag larawan o rebulto tungod kay maayo na siya himuong representation, simbolo, kanang pagpasidungog. Unsa may example anang naghimo tag rebulto aron pasidunggan ang angay pasidunggan. Kanang atong bayani. Di ba? Si Dr. Jose Rizal, nganong gihimuan man siya nato og rebulto o monumento atong gibutang sa atong plaza aron ba himuon siyang laing Dios? Sad to say, ikasubo po nato kay napoy mga abot pila ka grupo ba na o naay grupo nga nahibaw nato nga ilang gihimong Dios si Rizal. Di ba? Sayo po sila ana. Pero kanang maghimutag monumento o rebulto niya aron siya pasidunggan, ay dili na daotan. Di ba? Kay kung daotan pa na, so ato untang iguba ng rebulto ni Rizal o monumento niya sa atong plaza kay naman gud diha mabasa sa Biblia nga kadtong mga monumento o rebulto sa mga dios-dios panggubon. Ang instruction lang gyud sa Biblia nga gubon kadtong mga dios-dios. Kay sayop man to. Kanang mga magbatuntag rebulto sa mga dios-dios sayop gyud na. Kay gikompetensyaan man nato ang Dios nga tinuod sa langit. Pero kung ato lang gibuhat isip dayan-dayan aron pasidunggan ang angay pasidunggan. Dayon isa pa, aron pod nga inig kakita nato sa maong larawan mahinumdum po dayon ta sa angay natong hinumduman. Moan hatas mga kanang bukid-bukid kasagaran diha gyud ko makakita og kuan sa ilang balay sa diha pagalispirtahan na anay kanang kalendaryo nga gipanghatag ra po na sa mga kuano kalendaryo din na aday larawan nga sa mga artista ba diha nya narabag pay uban nga ang ipakita nga murag kulang og panapton ang gipangsuot ang gihulagway sa larawan kana bang hilas nga larawan makita nato. Di ba? Kung makakita tag larawan nga hilas, mga laki kasagaran mo, mahilas po dayon ang huna-huna. Di ba? Naabay mensahe ba? Kanang makita na to. Pero kung makakita tag larawan sa mga santos, ay kung ingna nga hilas ang atong mahuna-huna. Di ba? So, buti pasabot, ang larawan po, maayong gamit sa larawan, maayo po na siya, no? Makatabang po na nato og hinumdum sa angay hinumduman. Makita tas larawan ni Jesus Christ. Makita tag larawan ni Mama Mary o uban pa mga santos. Ay kung ingna makauna-huna taglaway diha. Di ba? Mao man gani nga nagtuo ko nga kining deception sa yawa nga katuwang giingon ni Isaias nga dunay mga tawo nga insakto himuong sayop ug ang sayop himong insakto. Kanang atong larawan sa Katoliko insakto na. Pero unsaon man na paghimong sayop sa uban. Di ba? Di ba? Kaya nga itong mga larawan insakto man na mga Katoliko. Pero nganong doon na may mag-ingon nga sayop na. Natuman ang giingon ni Isaias nga doon ay mga tao nga ang puti himong itom ug ang itom himong puti balihon. Di ba? Giunsa man nila pagbali ng atong mga larawan. Di ba? Moingon sila nga ayaw mo anang larawan sa Katoliko kay dios-dios na. Sa Facebook lang, nakabasa ko rin, nag-comment sa akong gipost, naingon siya nga, kamo mga Katoliko, daghan mong giampuan nga Diyos. Iyang bot pasabot pa nga kanang magluhod-luhod tas larawan sa mga santos mo ko na. Misrepresentation na sa atong pagtuo. Kay ang atong mga pari, wala agad magtudlo nga kanang mga rebulto himuong Diyos. Kung nag-atubang ta sa atong pag-ampo sa mga santos, ang but pasabot lang ana nga nagrepresent lang ng larawan sa mga santos. Nagtuota nga ang mga santos dili ka ng rebulto, tuas las langit. Ang atong giatubang ilang representation, ilang simbolo, pero ang atong giampo gyud katong tuas langit.
Nga nya nga to pong pag-ampo nila dili ingon nga nagtuota nga Dios sila. Ang atong pag-ampo lang nila para sa ng mga yuta og kanabang assistance sa mga prayers sa atong mga pastor. Kanang mayngon ta, pastor, i-pray over mi be, i-ampo mi be. Inginanara. Kaming mga Katoliko, kung mag-ampo mig santos nga tuwas langit, wala man may magtuo nga Diyos ng mga santos. Kay tanawa lang mag-ampo mi nila, di ba? Kung mulitok mig San Vicente, San Antonio, ipangalia mo kami. O i-ampo mo kami. Wala may maingon nga, San Vicente, Santa Maria, Diyos ka, kaluoy kami, nagaimig, unsa diha, oo. Basta santos among sangpito, nang amag yung ilitok, iampo mo kami. Santa Maria, pray for us. San Vicente, pray for us. Asa man sila muampo, dito rapod sa Diyos. So, sayop nang muingon sila nga, kining mga Katoliko, daghang pang sangpiton, nga dili mo sangko sa Diyos. Sangpit ni San Vicente, San Antonio, Santa Maria, nga unta ang Diyos ra may gamhanan. Pero hunahunaan ninyo, kung musangpit mi sa mga santos, dili ba na mo paingon sa Diyos? May niingon mi nga kanang santos mo'y Diyos. Nga kanang among pagpangayo nila, igo ramon pud mi nangayo nila sa ilang pagtabang pug-ampo nato. Di ba maingon ta, Santa Maria, iampo mo kami. San Vicente, iampo mo kami. Asa man sila mag-ampo? Sa Diyos. Sa ito pa, tanang pag-ampo sa Katoliko, mupaingon yun sa Diyos. Di ba? So, muna nga, dili tinuod na nga ang pag-ampo sa Katoliko, diha rataman sa mga santos. Mangutana siguro mo nga, sa may bersikulo sa Biblia nga kanang mga santos sa langit magkatabang. Kanang gipadayag 5:8. Basahan ninyo ng gipadayag 5:8 na yung mga simbolikan hong pulong diha nga nagpasabot og mga santos sa langit. Mga anghel o kanong mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Unsa may ilang gihimo ang pag-ampo kuno sa katawhan sa Dios sa yuta, ilang gihatod, ilang gitunol ngadto sa nating karniro nga buti pasabot si Kristo. Ang mga prayers dito, ang gisimbolo nga pulong gigamit, insenso. Ang insenso nga nagpasabot og mga pag-ampo sa katawhan sa kalibutan. Ang gibuhat kuno sa mga balaan dito sa langit, ilan ang gigather ba? Gitapok ng mga pag-ampo sa katawhan sa Dios sa yuta. Ingon nga insenso. Nya ilan ang gitugyan, gitunol ngadto sa nating karnero nga si Jesus Christ. But pasabot, ang mga santos dai sa langit nagtabang og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Mao nay but pasabot ya. Nitabang sila nato og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Sa ato pa nagpataliwala ang mga santos sa langit. Punan pa ng Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 23. Mga espiritu sa mga matarong, apil na sa mga sangpito na to, duuluno na to sa langit. Di ba? Basahan niyo ng Hebrehanon 12. Hebrehanon 12, gikan yun, tudling 22, hangtod sa 24. Akong usbon, Hebrehanon 12, tudling 22, hangtod sa 24. Tanawa diha o kinsa kayo duolonon o sangpitonon sa langit. Di ba upat na kabuok diha? Dili kay Dios lang. Di ba? Gisangpit kuno ang Dios, ang mga anghel. Okay, kita mga Katoliko musangpit putas mga anghel, di ba? Sama ni Saint Michael, nagali tay mga kapilya nga hinganlan jud og ngan sa anghel, di ba? Okay, intercessor man pud gyapon ang anghel. Di ba? Ingon diha, ang sangpitunon kuno duulunon kuno sa langit mao na ang Dios, ang mga anghel, si Jesus Christ. Day naa pa joy kuan kanang sumpay og ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Unsa man na mo man mga santo sa langit. Sa ato pa ang mapangayuan at tugtabang sa langit upat ka buok. Dios, si Jesus Christ, Diyos Amahan, no? Pasabot na ko. Ang Diyos Amahan, si Jesus Christ, ang mga anghel, o mga santos. Kanang giingon diya sa Hebrehanon 12:23, mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Sa ito pa upat,
So kung muingon ta nga ang Dios lang, ato pa gikulangan na to ng gitudlo sa Biblia. So kinsa may nagkulang ron og pagtulunan nga gitudlo sa Biblia, Katoliko o dili Katoliko? Ako muingon nga dili Katoliko kay nganong ilamang may nusa ng gitudlo sa Biblia. Ang giingon sa Biblia nga duulon kuno o sangpiton kuno sa langit, ang Dios, si Jesus Christ, mga anghel, og mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Sigurado gyud ko mga santos na. Di ba? Kay katong nga nahingpit na sa to pagihingpit. Oh. Ang atong mga anghel sa langit nga matarong di naman to hingpiton kay hingpit naman to daan. Ang Dios po dili naman na hingpiton kay hingpit naman na siya daan. Oh, kinsa man nang giingon diyang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Wa may laing ipasabot ana. Oh, di ba? Mao nang mga santos nga na perfected na sa langit. Mayon sila nga nung sangpit-sangpit mog mga patay. Nga mga santos. Ako gibalik-balik yun akong tubag na riha sa Facebook ba nga. Nalimot siguro mo nga ang tao gani gikumpuni sa duha, lawas o kalag. Sa to pa espiritu og lawas. Inig kamatay sa usa ka tawo ang madugta niyang mahanaw nga wa nay kahibalo, wa nay kanang sana kanang panguna-huna o kanang lawas nga mobalik sa abog. Pero ang kalago espiritu kuana magig-istorya na sa Ginoo dito sa langit. Basahan ninyo pinadayag size 9 hangtod sa 10. Pinadayag size 9 hangtod sa 10 mga kalag sa mga martir kay ingon man sila nga Ginoo, unsa pa ba kadugay nga hukman nimo ang mga tao nga nagpatay kanamo? Oh, di ba? Oh, pasabot mga martir na. Nganong nagsangpit man sila, nganong nagsulti man sila, nga patay naman ta ilang lawas. Pasabot ang namatay nila nilarang lawas, pero ang ilang espiritu nya nga maayo nga relasyon nga do sa Dios wa na namatay. Kay ang Dios dili Dios sa mga patay, Dios sa buhi, mga buhi. Oh, naagi ko kapilagi ko makabasa dihag comment di sa Facebook nga moingon nga kamo mga Katoliko ampo-ampo mog mga santos nga patay. Unsi patay? Mahimong ilang lawas patay. Wa nay kahibalo di na makasulti pero ang ilang kalago espiritu nga tuwa na didto nakig-uban sa Dios makasulti na. Oh. Pinadayag size 9 hangtod sa 10 kay makasulti sa to pa makapataliwala. Pwede sila mo tabang na tuog ampo. Di ba? Nya klaro man na Hebrehanon 12, 22 hangtod 24 nga ang mga sangpitunon sa langit mao na ang Dios, si Jesus Christ, mga anghel og ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. So mao na nga kanang mag-atubang mig rebulto nga mag-ampo mi sa mga santo sa langit. Kanang rebulto representation lang. Wala may miingon nga kanang rebulto mao na Dios. Di ba? Kaya dili man supak ang Diyos anang representasyon. Kadto galing rebulto sa bitin. Nganong gipahimo man to sa Diyos nga pwede man siya magmilagro diretso nga way larawan. Pero nganong gipaagi man niya larawan sa bitin. Katong iyang milagro dito sa katong sa Números 21:4-9. Nga katong napaakan tong mga Israelitas dayon nihangyo si Moses nga wag tangon to kay mahurot ang mga Israelitas ug kamatay kung magsigit silang pamaak. Unsa may gihimo sa Dios sa pagdungog sa pagampo o pagpataliwala ni Moses? Pwede man mo ingon ang Dios, oh mga ayo na sila diretso, dili na sila mga matay bisag napaakag bitin. Pwede man na sila mo ingon ana. Pero nganong nagpahimo pa og rebulto ang Dios sa bitin. Ningon siya nga, Moses paghimog larawan sa bitin. Kadtong makakita mututok ana anang rebultuha, di mamatay maayo hinuon. Sa ato pa na di ay higayon nga ang Diyos magmilagro ipaagig larawan o rebulto. Sa ato pa, kadtong rebulto sa bitin, nagsimbolo sa gahom sa Diyos. So pwede po dahil na, no? Kanang larawan o rebulto magsimbolo sa gahom sa Diyos na nas Biblia. Di ba? Kanang panyo. Oh, pwede po nahimuong simbolo sa gahom sa Diyos. Kinaamay nahikapan lang niya ng panyo o bisan katong sid-sid ni Jesus Christ na ayo. Di ba? Oh, pwede dahil nga kanang butang himuong simbolo sa gahom sa Diyos. Ya, ang Katoliko, gatudlo nga Diyos ng rebulto. O, simbolo lang. Di ba? O, kanang mutawag kag telepono. Ya, ang imong giatubang kanang telepono. O niya, ang imo diyang gipakig-istoryahan kanang telepono. Dili, oy.
Ang timpulo, instrumento lang to. Latayanan lang to sa imong tingog nga moabot dito sa imong gitawagan. Maupo na nga kanang rebulto nga among giatubang nagrepresent lang na, latayanan lang na sa atong pag-ampo ngadto sa gilarawanan ana nga tuwas langit. No, ano man tayo igong panahon mga tinahod nga tigpaminaw? No? Wala tayo igong panahon ay niyo si Piata po doon niya ang alas 8 sa gabi. No, dili na alas 8, alas 7 na. Alas 7 sa gabi kay ang lanog sa kamatuuran sa Catholic Faith Defenders mo naarang hapon, no? Padayon, no? Nasayo-sayo na. So wala naman tayo igong panahon, no? Sa sunod atong ipadayon tong mahitungod sa kining Sabat, no? Okay, ang atong mga Seventh-day Adventist kinahanglan masayod gyud sila unsay Catholic gyud nga baruganan anang Sabat, di ba? Oh. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Merienda time! Himo ang pandesal butang igpan palaman. Kami saya, put kaya. Best foods, best foods. Kung best foods mayo ang kauban. Best foods mayo. Tamis saya, abot kaya. Hi, this is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3 Tea. Like father, like daughter. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, sakura ang bango. Sakura, sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, sakura, sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, sakura, sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands